mancha, chocolate, putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Once upon a time, na ay nanay ng Labaupri, the end. Naapayo sa kananay ng Labaupri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pitsenyor, Santo Niño. Sa bulan nga Enero, usa sa mga adlaw sa magaron atong gihandom ang pagkabata no sa atong Ginoong Hesukristo, ang Dios nga nagpakatao. Sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 35, giingon diha, batang Jesus. Niya ang termino nga gigamit sa English pa, Holy Child, balaang bata. No? Basahan ninyo diha sa Lucas 1:35. Balaang bata. Nga sa in English, Holy Child, na manggali tayo hospital diya sa Dumaguete nga gi pangalanan ana no, Holy Child Hospital no sa Dumaguete. Unya sa kinat sila ana nga hubad, Santo Niño. Okay, kanang balaan mo man ano, santo sa kinat sila. Kanang ninyo, bata. So kung mangutana mo mabasa ba sa Biblia ng Santo Niño, ang tubag mabasa. Oh? Litra por litra kung hubaron sa kinat sila. Dili man dautan hubaron, di ba? Kay ang mga pulong sa karaan sama sa daang kasabutan, Hebrew, dayon pag-abot sa bagong kasabutan, Greek, unya gihubad-hubad nato na, gihubad nato Latin, in English po nato, gibinisaya, no? Gi Tagalog, muna nga kung muadto ta sa hubad kinat sila, mabasa ng pulong Santo Niño. No, nagtumbok na sa niadtong higayon diin bata pa ang atong Ginoong Hesukristo. O gunya, no, by the way, no, basin gaatang tong, no, ni diretso man ko, no, diretso na lang ta, no. Anyway, kanang atong intro, sige raman na, mabalik-balik na to. Ayaw ninyo sabta nga walay tahod si Veritas, ha? Okay. Lain-lain lang yun po ang ako bang estilo sa pagprograma. Kung moderitso ko, ayaw ninyo sabta nga walay tahod si Veritas. Okay. Now, usapod ni Ana Sinungdan, aron po makadaginot ko oras. Okay, 30 minutos ra ba ni. Nga,
matagaan gyud natog importansya nga to yung tuyo. Okay. So, ayan ninyo sabtang si Veritas walay tahod kung modiritso ko. Okay. Ayan. Ato lang nang gihimo, parang doon na po tayo lahi bang kana bang version. Bisan bitaw sa diha sa atong mga cellphone, lain-lain man ang version sa atong Android, di ba na ay version 10, version 11, version 1. Oh. Matag version dili gina gyud eksakto parehas sa lain nga version. Naigi update pagaliana, di ba? Oo. So mauna, naamang gud toy gakomento sa niaging programa nato, no? Di lang nato hinganlan to respect him, no? Nga diin naghisgot ta og kana bang bunyag, okay? Miaging Domingo god ato manggihandom ang pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Dayon naay gipamulong nato didto hinoon kadtong atong argumento. By the way, kini bang moingon tag argumento mo argue ta. Ang uban ang ilang sabot aning kining mo argue ta maot. Kana bang kung mo argue kuno ta ang ilang sabot away. Kana bang away ba nga magsinagitay. Ang uban ingon ana mo sabot. No dili no. Depende na. Naay mo argue ka nga pungot kay ka, masukanon ka. Pero kung tanaw na to ang termino gyud sa dictionary, argue, gikan na sa word nga argue, ng argumentation. Napuntay mabasa nga ang but pasabot ana assertion. O kanang mo assert ka o mo declare ka, mo padayag ka. Argue gyapon na. Labi nag mo refute ka o naay pahayag sa uban nga moingon ka nga di man na mao. Sayop man na. So ingon ani ang insakto. O muna mo refute ka, mo rebut ka. O argue gyapon na. O nga dili unta nato limitahan ng pagsabot anang pulong argue ba. Kay siguro si Veritas nakita ninyo kung mo argue man ko, dili po siguro ko mo argue nga kanang murag muka og tao. Di ba? I admit nga mo argue ko, mo rebut ko, mo refute ko. Kung dunay na hibaw-an ako nga murag dili man na mao. Niya patas ra po ta, fair ra po ta kay pwede man mo react po sa akong statement. Sama anang diya sa YouTube natong naay nag-react, no? Naay nag-react sa akong programa last program nako, no? Ako man ang gi-upload sa YouTube, no? Oh. Libre ta, wala na ko sa una mag akong i-disable ng comments kay akong unahon gud nga og dili ra po ko kahatag og panahon kay pastilan apiki kay tag oras. Di nagalit nato mabuhat tanang uhatuno nato sa balay unya mga katubang patag sige anang mga komento diha nya hinay ra ba ko mo type mo nang sa una ako na lang nang ipang disable ng comment section. Pero ingko nga ako lang ning i-open, di lang ako disable kaya aron makabasa po kung sa yung mga una-una sa mga listener nako, no? Bahala nang di na ako na matubag diha. Total kung mabasahan ako na ako ra po nang hisgutan diri sa radio. Pero sa atong sa last yun, no? Wa man yun ako to matubag dito nga ga-type ko wala. Pero nagka-discuss mi sa Facebook kay gipangita man ako iyang ngalan, no? Pangita na ko iyang ngalan sa Facebook niya, nakita na ko. Niya, moto, nagka-chat ming duha. Dayon, ambot o natuyo. Ingon siya, wala ang po kuno niya to niya gituyo nga napindutan niya ang call nga naka-video chat yun. May hinoon, wala niya ipakita iyang kamera. Ako ra nakita akong kamera. Ang ako lang madungog sa iyo audio. Medyo naka-argue yun mi dito. Medyo ang akong komentaryo atong akong pag-istorya, medyo nitaas lang akong tingog. Gamay. Oo. Kay agi pod sa iyang approach pod, no? Muna nga kung naminaw po to siya ron, makadungog siya ni mga kong pasaylo kung nitaas gamay akong tingog, no? Okay, di man yun nato ma-perfect ning kining mag-discussion. Dili sa yun ning mag-discussion, labi nag-opposing views, no? Dili sa yun yun. Pero as much as possible maningkamot kung magpermanente ra gyud kong kalma. Pero kung mosipyat gyud ko, ma-fail gyud ko, hinumdum ko ni kasamang Alma
ag naka-chat pod mi bago lang. Okay? By the way, atong pahasubo, no? Sa akong usa sa akong giilag yung kanang anghel nga gipadala sa Dios, anghel nga tao, si Teacher Joy, no? Campisinio, ming panaw na sa laing kinabuhi. Atong pahasubo sa pamilya niya, sa iyang brother, si Attorney Ayan, o sa igsuon pa niya isa nga murag wala diri, no, tuwas gawas nga murag dili kauli gyud, no. So sa pamilya ni Teacher Joy, no, supervisor ni sa DepEd, no, sa Dres Dipolog niya, close sa ni sa among pamilya, o usa ka dakong kawad-on o gunahon-naon ang iyang pagtaliwan, ang iyang pagbiya, kay daghan kayong na-bless sa example nga iyang gipakita, no? Dili lang ingon nga teacher, kundi ingon nga kana bang matuhuon. O usa siya ka lector, no? Consistent gyud ang iyang pagka-lector, no? Wa gyud undang, padayon gyud, no? Bisan pang busy kayo siya, no, sa iyang trabaho, unsa diha mohatag gyud sa gihigayon alang sa pag serbisyo diha sa simbahan nga mao ang gingharian sa Dios, spiritual kingdom. Dayon kato laging nag-comment sa atong gihisgutan sa miaging Domingo nga mi insist gyud siya nga na pulse lagi atong pagsabot anang bunyag, kay sa ato Gods Katoliko kanang pagbunyag, no, adunay tulo ka paagi, o kung maghisgot og method sa pagbunyag, paagi sa pagbunyag. Ako lang nabantayan sa among discussion nga wala na siya maghisgot anang bunyag sa bata, no. Kay ang uban mo against man gyud anang bunyag sa bata. Nya nahibong ko nga kato siya wala siya mohisgot ana. Siguro na sabtan siguro ang atong programa sa miaging Domingo, unsay logic, unsay wisdom nganong magbunyag tag bata, no? So wala na siguro na himong issue niya to. Ang na-issue niya kanang paagis bunyag, ngano man kuno nga sa Katoliko mahimo mang bubuan, mahimo pong wisikan o sprinkling. Oh, nga kana kunong pulong bautismo o bunyag, o kanang bunyag o bautismo parehas ra na, ha. Okay. O lahi-lahi lang og hubad. O kana kunong pulong bautismo gikan na sa ang pulong Griego nga baptiso nga ang buot ipasabot to immerse o immersion nga so pa ilubong, ituslob. So ang insakto kuno nga bunyag ituslob o immerse. So sayop ng ibubuan lang o sprinkle lang. Now kung ako niingon ko nga dili man ta mo supak, no, kay nagtuon gud puta, no, nga ang pulong baptiso immerse yun na, o immersion. O pero ang immersion diha dili na nato sabton nga method lang o kana bang paagi. Ang immersion diha sa bunyag spiritual na, kay kini kung atong gi-discuss god espirituhanon man ni. So spiritual immersion ang but pasabot diha, dili methodical o paagi, no? Dili kay kung maingon tag paagi method, kanang bunyag hugas man na, cleansing man na. Unya kung maghisgot tag hugas dili kay usara ang paagi. Sama gud nang maghugas tag plato o maghugas tag wala kanang plato gyud. Naay maghugas tag plato nga ato gyud ituslob. Di ba kay daghang tubig das imong planggana din imong ituslob ng plato. Oh. Unya po dog pananglit wa kay plato diha, gripo lang. Oh. So, di ba kakahugas nga ipatuluan lang nimo? Oh? Oh? So mo na nga very dili pod murabag nawala ta sa pangrason ba nga kung wala di ay daghang tubig. Oh. Dili ba day ta pwede kahugas og pinagpatuluan lang o sabligan lang. Oh. Ang buti pasabot
sa immersion diha espiritual. Ang but pasabot ana gud nga diha sa bautismo gitunlob o gilubong ang atong mga kasalanan. Unya tinuod nga kanang paagi sa pagbunyag nga ituslob ta, kuan yun murag kumpleto gyud ang iyang paghulagway ba, no? Sa paglubong kay gituslob yun. Oh. Mao na nga ang Katoliko dili mo supak nga kung magbunyag ta ipaagi og tusmaw okay gihapon na. Wa mo ingon ang Katolikong sayop na kay sa history naaman po'y mabasa nga ang Katoliko nagbunyag og tusmaw. Immersion, labi nagdagang tubig. Oh. Nya, labi na kung dako na po'y bunyagan nga di na pud antigo na mo utong nga bisag ituslob nimo di ra pud maunsa. Oh. Pero kung bata na lang illogical na po kay ituslob nimo na, no? Unga pa lang no na mamatay na hinoon. Oh, anong dili pwede bubuan lang i-sprinkle lang. Di ba? Oh. Oh. Sa ato pa nga kanang immersion diya sa bunyag spiritual ang but ipasabot. Kay kanang bunyag good cleansing man ang gilubong liha ang lain pong term na giiway, giitsapwera, no? Gilubong, no? Gipadaplin ang lubong may term pero usay masay pag meaning ng lubong murag lubong og kanang minatay dili, no? Gitusmaw. O tusmaw na lang, no? Gitusmaw ang atong mga kasalanan. Ang atong mga kasalanan diha mo'y gilubong. Dili kanang atong lawas. Although ang paglubong sa lawas mura na siya og paghulagway lang na. Nga gilubong yun. Oh, kanang pagtusmaw paghulagway lang na nga atong gihugas. O human sa hugas gilubong ang atong mga kasalanan. Nya dili man ang paagi, dili man ang method mo gilubong, kundi ang sala man. O nga gihugasan gud ka. Oh, sumo na nga ang meaning diya sa immersion dili nagtumbok sa paagi lang. Oh, espirituhanon man, so buti pasabot bisan pag buuan ka o wisikan ka na immerse gihapon ang atong mga kasalanan. O nalubong gihapon ang atong mga kasalanan. Unya, watay lalis nga ang kung maghisgot tag paagi, kanang immersion mo og murag pool gyud ba, no? Tibuok gyud ang iyang paghulagway sa paglubong. Mao na ang Katoliko dili mo supak anang bautismo nga ipaagi og tusmaw. Unya, kung magbasa mo ganang mga writings sa matong 70 AD, Didache, o guban pang church history, bisan sa, labi na sa second, sa Didache, mga 70 AD, na ay referensya, walang ko kadalag referensya, nga ang mode of baptism yun, kung maghisgot tag pamaagi sa pagbautismo, adunay tulo yun. Tinuod ng tusmaw. Apan kung dili tusmaw, mahimusang sabligan lang or wisikan. Mahimusang bubuan. So, dili ta mo supak nga kanang bunyag o bautismo sa Greek ana baptizo o immersion. Pero ang gitusmaw diha ang atong mga kasalanan. Dili na nagbut pasabot nga og paagi. Now, kung maghisgot tag paagi dili kay usa lang nakaron be kung moingon mo usa lang ang paagi sa pagbautismo kana ra yung immersion nga kanang itusmaw gyud ka na unsaon nimo pag-reconcile ana katong gibunyagan si Saul nga nahimong San Pablo. Basahan ninyo ang Buhat 9 bersikulo 17 hangtod sa 18. Basahan ninyo no Buhat kapitulo 9 bersikulo 17 hangtod 18 nga si Saul sa dihang nakabig na siya gitawag po siya Pablo o si San Pablo ang bunyag nga iyang nadawat, no? Kung atong basahon ng Biblia, dili ko kaingon nga gitusmaw siya. Ngano man, kay sulod sa balay siya bunyagi ni Ananias. Sulod sa balay, basahan ninyo. Buhat 9, 17 hangtod 18. Katong akong hinabi, ningon siya nga, bisan pagsulod sa balay, basig na ay kuhan diha, kanang baril diha. Imura po ng spekulasyon. Posibleng na ay baril diha, posibleng na ay swimming pool, ang butog na nabay swimming pool tong panahon sa una, no? Pero wala gisulti diha, no? Okay, giingunan, sulod sa balay. Unya, gibunyagan si Pablo nga nagtindog. Basahan ninyo, Buhat 9, 17 hangtod 18. Nga si Ananias nagbunyag ni San Pablo sulod sa balay niya gatindog. Sahan ninyo. Bisag kung saan ako gunahuna dili man gyud mahitabo na nga gitusmaw siya ana ang paagi sa pagbunyag.
No? Saan ni mo anang pagbunyag anang gatindog nga mayong kagtusmaw. So ang logical ana nga ma-infer na to, makaingon ta nga probably gisabligan o gibubuan. Hey, gatindogod. Di ba? So, mayong ka nga wa magakita veritas, wa bitaw ko kita. Pero asa may duol. Pero dili ko musubak og tusmaw ha. Nainumdum ko nga na ako'y nakadiscuss with ani maingon nga wala lang giklaro diha veritas nga gitusmaw siya, no? Future lang na ang bot pasabot ana gibautismoan siya. Ninaog na niadto ginasuba pero wa biya giingon dia. Imo ra nang una-una. Di ba? Oh. Imo ra nang una-una, no? Nga wala lang kuno gisulti didto nga ninaog sa balay dayon niadto suba aya bautismohe. So dili na no, di ka kaingon na. Oh. Kanang bunyag ni Pablo nga gatindog siya bunyagin ni Ananias. Unsaon nimo pagunahon na gitusmaw siya sa pagbunyag nga gatindog pagyud gibunyagan? Ang mas duol yun ana nga espekulasyon raman po ning ato kay ato raman po ning pangagpas. Pero asay duol na moingon ko pinakaduol ang Katoliko kay gatindog og bunyagi. Kung bubuan nimo na di muhaom kayo. Then napagyod ila pagyod gihimong akon lang giterminuhan og daghanap nila kay aron dili pud ma-personal atong katulang akong na istorya. Di lang nako hinganlan to respect him, no? Okay. Now, nila, na ila pong gamiton tong si Kristo gibunyagan, gibautismohan ni John the Baptist. Okay. Naalagi mabasa dito sa Mateo 3 man na katong pagbunyag ni Jesus nga si Kristo gibautismohan, gibunyagan ni John the Baptist. Then pagka humaniyag bunyag mihaw asya sa tubig. Now, ang mga igsuon natong supak anang bunyag nga kanang sprinkling og puring, moingon sila nga si Kristo klarong gitusmaw. Gitusmaw gid siya sa pagbunyag. Kay gitusmaw siya ni John the Baptist kay naamong pulong mabasa mihaw asya sa tubig. So kung ituslob kuno ka din inig human ana how ars. How ars. So ilang gigamit nga premise o basihan nga si Kristo gitusmaw gyud sa pagbautismo no ni John the Baptist tungod kay mabasa ang pulong mihaw asya sa tubig. Nakaron unsa may tubag na to ana? Ayo ako nagbasa, no? Kung maka-interpret bata nga gitusmaw gyud sa pagbunyag. Now, kung ato nang basahon giingon diha nga sa nahuman na mabunyagi si Jesus, mihaw asya sa tubig. Ang pulong hawas niya outside nas bunyag. Kay human naman ang bunyag ay pa siya mihawas tubig. So ang pangutana, giunsa man siya pagbunyag. Di matubag nas Biblia. Kung igo lang kang mubasa kay wa may video ang Biblia. No. Dili po mi makaingon nga gibubuan yun. Kaya di mo, wa man giklaro. Di po mi kaingon nga giwisikan lang ni John the Baptist. Ano man, kaya wa lagi video ang Biblia. So, ang atong interpretation, puros lang yun, spekulasyon. Kung moingon mo nga, gituslob yun, gitusmaw yun, spekulasyon lang. Nakita ba dahil ninyo? Di ba? Unya, kung gamito ninyong ebidensya ninyo katong pag-ingon nga mihaw as sa tubig, katiman katong mihaw as si Kristo sa tubig, wa na to'y labot sa bunyag. Ano man, ang giingon des Biblia, pagkahuman mabunyagi si Jesus ni Juan, ko lang gi-paraphrase ha, mihaw as sa tubig. So katong hawas, dili ito himuon ninyong basihan o premise nga gitusmaw gisa sa pagbunyag kay katong hawas wala human naman ang bunyag ato human naman siya bunyagi ni John the Baptist ay siya mihawas sa tubig. So mahimong posible nga sakto ang kining puring pud gibubuan siya nga pananglit no ang tubig tagahawak ra niya or kini bang in between sa tuhod ug yang hawak. Diha ra dayon gibubuan siya ni John the Baptist sa ulo katulo ana. Gibubuan siya. Kumana siya bunyagi. So then, mihawas din siya sa tubig. So, posible na, nga ingon ana. Pero dili ta ka objectively say nga, gibubuan yun kay, mami kita, po mo kita. Di ba? Oo. So, mauna mga igsoon.
nga dili gyud no. Now, kami mo tuo mamig tradisyon. Nga kadtong wa na masulat sa Biblia makita ni mo nos tradisyon, no. 2 Tesalonica 2:15 apil man ang tradisyon, Christian tradisyon. Di ba? Oh, now di na ko maka-discuss ninyo atong santo ninyo. Anyway, amo maning na discuss po ni Attorney Abbas sa Pikas Istasyon sa programa sa CFD, no. So pangitaan lang po ninyo diha sa YouTube nako, no. Ang Veritas Dipolog o katong sa Kapihan sa Dipolog kay naapon na ako gi-upload dito. Kay ako may kuan pod utora ng duha ka YouTube, no. So mao na no nga among gi-discuss tang santo ninyo. Okay. Now napaunta ko ilaing hisgutan, no, kay pero usa ka minuto naman lang katong Marcos 7 pa nga gisaway ni Kristo ng tradisyon sa tao. Now ako lang idiretso pagtubag nga katong tradisyon nga gisaway ni Kristo dito dili nang tradisyon nato ron mga Katoliko. Ang tradisyon nga gisaway ni Kristo dito katong tradisyon sa mga Hudiyo niadto nga naglapas na hinoon sa sugo sa Dios. Katubang moingon sila nga naa sila ikatabang sa ginikanan unya dili nila itabang kuno kay moingon sila mo alibay sila nga amo maning ihatag sa templo. Oh. Na ni ilang gisupak na hinoon ang balaod sa Dios nga mo honor mutahod sa ginikanan. Sa pamutabang pus ginikanan. Mao na ang tradisyon sa tao didto nga gipasabot ni Kristo nga wa niya kahimot Dili na yung mga tradisyon na mos Katoliko ron kay wabi apoy mabasa nga gisawan ani Kristo ng mga tradisyon Katoliko. Oh? Nya ang simbahan pod gitagaag authority to bind and loose. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot, no? So mao na nga wa may laing simbahan nga nagsumikad sa mga apostoles nga nagpadayon hangtod karon kini lamang Roman Catholic Church. So bisag unsang himuong practice ani, himuong tradisyon sa Katoliko, approve ang langit ana. Ang gisaway lang ni Kristo nga tradisyon, kadtong tradisyon sa tao nga supak si Kristo, supak ang Ginoo. Sa pa dili tanang tradisyon supak ang Ginoo. 2 Tesalonica 2:15 matud pa ni Pablo. Wa naman ko igong panahon, so pasensya nga medyo mahanging kay naay uban nga wa pa nato maisguti. So mao na nga hangtod sa sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Tatak RMN. Ang unique toothpaste doon ay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum fluoride protection. Unique